Mga Salmo 4. Tubaga ako, O Diyos, nga manlalaban ko, sangpit ko kanimo, sa akong kalisdanan mitabang ka kanako. Kaluy karon og dunggaing taon ang akong pag-ampo, o katawhan hangtod kanusa ang pagbiay-biay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili o pagsunod sa bakat. Timan baya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya o mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok o ayaw na pagpakasala. Pamalandungin ni kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad o salig kamo kaniya. Daghan ang nag-ampo, madawat unta namo ang dugang nga mga panalangin o Ginoo, kaluy intawon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kay sa ilang kalipay, tungod sa daghan nilang pagkaon og ilimnon. Muhigda og matulog ako nga malinawon, kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako.